Bibahang emosyon pag-abot na sa patayng lawas sa mga Sugbuanon nga napil sa trahedya sa kadagatan dito sa probinsya sa Guimaras. Samtang wanay plano ang pamilya nga moduso pagreklamo batok sa mga responsable sa maong trahedya. Ano ang report? Hapon na may abot sa Mactan Air Base ang C-130 nga gilawanan sa mga minatay gikan sa Iloilo City. Misugat si Mayor Edgardo Labella hangtod na sa pagpahiluna sa haya sa gymnasium sa Barangay Ermita. Natumog sa luha sa kabanay ang pag-abot sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga gisulod na sa lungon. Si Marceliana Hanson, pugos nga nagpakalig-on tungod ug alang sa iyang nahabilin nga mga anak. Daw naughan na kuno siya sa luha sa Kagol. Kumki kami nga di na sila mabalik. Ang amua nga matarong na sila ba mapalahon na lang sila namo. Di sila kakuha kay gipalahon amo na lang silang tarungon og kahimutang. Bugtong hangyo lang sa inahan. Mayor kan. Ang hinaot ko nga akong anak nga usa nakuan sa scholar. Nanon wan ako'y bana ito kabuk kong anak. Ay, wasa ko pangita. Ako ka na radyod siya. Anang grade 4 na ako. Samtang si Jocelyn Alima dili makatuo nga wa na ang iyang anak nga si Danilyn ug ang 4 anyos nga apo uban ang iyang umagad nga si Romnel Baguio. Ako anak pinanggagay nila ako. May close na ako. May kasulti anak sa akong problema. Dawat na lang dyan po. Akong apo. Bibo kayo. Sakit man apan inanay nga gidawat sa inahan ang nahitabo sa iyang pamilya. Lakip sa namatay ang amahan sa pamilyang Baguio nga si Romeo Baguio Sr. ug asawa nga si Edeline. Gikirakda silang ilubong karong Lunes. Gipasalig sa city government nga moabaga sa galastuhan sa pagpalubong sa mga nangamatay. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.